Nakabati na sabog kusog nga aftershocks ang Manay, Davao Oriental kaganina buntag nga nabati sab sa Davao City. Atong sero ng detalye niini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, na trauma na gyud ang mga residente dinhi sa Manay, Davao Oriental tungod sa mga kusog nga linog sa Gunson pagyod ang aftershock. Linog. Iso dyan! Chico Bain! Babagwan, labas lang ka mo, labas! Samtang gashoot ang news team sa sitio Boboan sa Barangay Holy Cross, Manay, Davao Oriental. Alas 10 sa buntag ganiha. Nabati na mo ang kalit nga pagtayog. Rason nga nagdinaganay pagawas sa ilahang balay ang mga residente. Kay na-trauma na ako, ma'am. Kinihuma nabati ang magnitude 5.6 nga pagtayog alas 10 kaganihang buntag nga gisundan pa sa laing mga aftershock. Tungod ini, labihang kahadlok ang gibati sa mga residente. Maong sa gawas sa ilahang mga balay paghihapon sila nangatulog. Ang balay ni Tatay Marcel gipahapa sa kusog nga pagtayog. Busa sa tent nga gidonate siya nagatulog. Yung higaan ko, ma'am, paggabi, wala na ako, ma'am. Patay na ako, ma'am. Kasi, ma'am, yung kutsyon ko, ma'am, yan ang higaan ko, ma'am. Ang balay ni Jacel, delikado na puyan tungod sa dakong damyos. Hirap na talagang tumira dyan, ma'am. So, saan kayo natutulog? Sa labas na, yung mga tent. Ang uban din hinasa subidahon nga bahin sa barangay nagtiner tungod sa kahadlok sa tsunami. Din hinasab sila galuto. Ang amin na lang lakas ang Panginoong Diyos. Guba na sab ang mga karsada sa nasangpit nga barangay tungod sa linog. Sa Davao City, nabati isab ang pagtayog kaganihang buntag. Gani na undang ang session sa Davao City Council ug gilayong nanggawa sa SP Building ang mga empleyado ug mga opisyal. Hinoon, human sa pipila ka minuto, dihang nasuta nga luwas na, gilayong namalik ang mga empleyado ug ipadayon ang session. Base sa datos sa FIVOX, ikaupat na kasinati o pagtayog ang Manay. Sulod lang sa usa ka oras kaganiha nga milapas sa magnitude 4 ang gikusgon. Unang nabati ang magnitude 5.6 nga pagtayog alas 10 sa buntag kung asa natala ang lokasyon niini sa Manay. Nasundan pa kini og laing pagtayog nga miabot sa magnitude 4.7 alas 10:19 sa buntag. Human sa 30 minutos, magnitude 4.9 nga pagtayog ni sab ang nabati sa Manay alas 10:49 sa buntag. Ug ang ikaupat nabati alas 10:51 sa buntag nga miabot sa magnitude 4.1. Sumala sa FIVOX aftershock kini sa nabating kambal nga linog niadtong Biyernes. As of October 14, miabot na sa dili bubo sa 1,200 ka aftershocks ang nabati human sa magnitude 7.4 ug 6.8 nga linog sa Manay, Davao Oriental niadtong Biyernes. Sara, taliwala sa mga nasinati nga katalagman din hino ang mga residente sa Manay mapasalamaton gihapon sa mga tabang nga gihatag sa nagkalain-laing LGU, mga managlahi nga mga grupo, ingon man mga private individuals. Sara. Okay, daghang salamat ug amping mo diha, Jandy Esteban.